mo serbisyo kuno, abtik mo lang mano, sa makit ang tao, misihan ka bisag, wa ka ilan nimo, magpa-impress dayon, aron ka mo boto, ilaron ra ka sa ilang diskurso. Ang saad mo asenso, binutbut di ay to, platapormang wa magkadimao. Mag-iloganay na gyud sila sa pwesto, daghan sila plano, planong walay klaro, nya pag makadaog na lipay na kaayo, sa adwa matuman abtan na lagtermino, dili maduulan wa nakailan nimo, maayo ra sila sa pilmero. Bayaran rag 50 ang imo ang boto, ang 30 tuas purok leader ninyo. Basta eleksyon na dagkong isisila, ang atong madunggan kaning mga pulunga, matinabangon daw daling duulan pa, ang pinakahadlok buutan daw siya. Basta eleksyon na dagkong isisila, ang atong madunggan kaning mga pulunga, matinabangon daw daling duulan pa, ang pinakahadlok buutan daw siya. Magiluganay na gyud sila sa pwesto, daghan sila plano, planong walay klaro, nya pag makadaog na lipay na kaayo, sa adwa matuman abtan na lagtermino, dili maduulan wa nakailan nimo, maayo ra sila sa pilmero. Bayaran rag 50 ang imo ang boto, ang 30 tuas purok leader ninyo. Ang inyo ang boto ayaw og ibaylo sa kwarta ni anang mga kandidato. Election kandidot sa pahiyo, sa mga kandidato nga saad magmalambuon, apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perti namang mahala sa mga palitunon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba, halos tanang palitunon isdautan o sa lagun, ang kwartang usa ka libo dali ragid nga hutton, ang saad nila sa una wakid nila tumana, ang bugas puno himo og tag 20 ang kilora, pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Lahi ragit kaayo katong sa una o karon, kay bugas sa una perti pagyud ka baratuhon, apan wala tay mahimo sa karon nga panahon, kung dili taman ning kamot bisag ta makakaon. Kada eleksyon ra ba pasaligan gyud ta nila, lamanuhon taon nya sila pangisi-ngisi pa, daghan kaayo og mga saad pero atik ra kitang mga botante gisulod ra sa ilang bulsa. Asa naman tong saad nga barato ang bugas, maayong mo saad-saad pero presyo ni taas, ang uban wala pa taon sa utang makaimpas, gahandom gud ni sa tag 20 nga kilo sa bugas, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na, bugas nga tag 20 wa na.
palitunon in taon pagkamahala. Unya ato ang sweldo, gamay pagyud kaayo. Igo ra ipalit og bugas tag sa kakilo. Bugas ra ba karon ni saka na ang presyo, 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo. Mag-unsa na lang ming mga pobre kaayo, balanghoy gabi saging kamote na lang ipaniuto. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang makaluluoy kanig yung mag-uuma, kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha. Sa merkado paliton pertinada yung mahala, pugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Sa unang panahon barato pa kaayo, busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5. Dili gyud ka mapasmo kay bugas pagkabarato. Mga palito nun barato lang, walay labad sa ulo. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, dami ng gutom at natulala. Benting bigas, way ni gawas na nga pasmo mo. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, daghang krimen na ang gipang balita. Asa na mo? Okay pa mo? Mo'y ayo, yo. Daghang nagproblema sa karon nga panahon na. Isa na ang mga presyo palitunon, mahal na dili nagyud ni masabot. Daghan ang gabagot-bot, apan wa tay mahimo kay ila ang pagbuot. Ang saad butbot, ang saad butbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad butbot, ang saad butbot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod
nganong ing animan atong kahimtang hadlok na ang kalibutan, kriminal nagkadaghan mga patay bisan asa, ang rapist nakadroga, paghawa ni Duterte ang adik gangisina, ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapyot, ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot, ingon sila mauni di na tinuod, ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig atay nagyud ni karon, ang pasalig gitulon palihog lang ibalik na si Tatay Digong, ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapyot, ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot, ingon sila mauni di na tinuod, ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig atay nagyud ni karon, ang pasalig gitulon palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kaayo, ang mga palaliton nitaas na ang presyo karon, oy kamong mga batan-on pugni na lang gyud na tawon, labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo, samot kung makaparis kagway ayo, oy kamong mga batan-on pugi na lang gyud na tawon, labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo ay hana ang minyo-minyo, di lalim maminyog sa'yo, samot kung way trabaho. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyoon dili man taon contest ni. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, dili man contest ni. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kaayo, ang mga palaliton nitaas na ang presyo karon, oy kamong mga batan-on pugni na lang gyud na tawon, labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo, samot kung makaparis kagway ayo, oy kamong mga batan-on pugi na lang gyud na tawon, labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo ay hana ang minyo-minyo, di lalim maminyog sa'yo, samot kung way trabaho. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyoon dili man taon contest ni. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni
listening. Amiga kong way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya og kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya og hangtod iyahang nadasmagan ang pensyonado, biyudong tiguan, ug napadulong sa ilahang panag-ipon, ug iyahang gikapos-kapos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lolo nagtisni-tisni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Amiga ko nagmahay. Amiga kong way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya og kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya og hangtod iyahang nadasmagan ang pensyonado, biyudong tiguan, ug napadulong sa ilahang panag-ipon, ug iyahang gikapos-kapos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Si Lolo nagtisni-tisni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Amiga ko nagmahay. Si Lolo nagtisni-tisni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Amiga ko nagmahay. Amiga ko nagmahay. Amiga ko nagmahay. Tungod lang gyud sa tracking app, iya ang banana kurat, kay nasakpan sa asawa. Ang iya ang banat o agilamoy na, iyang gibidyohan sila aron klaro ang ebidensya. Nakita gyud sa asawa nga perting kumbate ug nag 69 pa. Unya naratol ang kirida sa bintana, nilayat na lang siya. Kabukot kay wanay sinina, kitabunan ang daguay niya. Ug matud pa sa asawa
premyuhan kung kinsay kaila. Nitago yun ang kirida, kay hadlok man sa kaisog sa asawa. Pagagnaw ang iya ang bana, kay namaligya sa kaptangan nila. Wara may ambag sa ilaha, kay tanan hinaguan sa asawa. Asawa perting sukoa, kay way po ang iyang bana. Annulment iyang file na, malipay na gyudto ang kirida. Kay gusto nga maka-second round pa, ug ang 69 favorite nila. Sa sunod kay mag-helicopter na. Ako nakakita og gwapang dalaga, puti iyang kutis, pertig yung hamisa. Ang iyahang abil, perting nga kapula, taas iyang buhok, nindot pod og mata. Kung maglakaw siya, pertig yung seksiha, sa pahiyong niya mainlove ka. Apan ako nakurat sa iyang kagwapa, kay lady boy man di ay siya. Dili ko katuo sa iyang gisulti, kay sexing tan-awon murag yun og bayi. Mailad yun niya ang mga lalaki, ma-insecure niya ang mga babayi. Pag model og barog, lawas niya bigot. Kung maglakaw, love you pang sampot. Ikaw yun malingaw sa iyang pasiaw, sa kasipat way makalabaw. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha, basin unyag ikugana siya. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha, basin unyag ikugana siya. Pero makabilib ang ilang diskarte, mangita og raket aron lang mabuhi. Bisag unsang trabaho sila gyud magpugi, bisag gamayng sweldo dili gyud mo pili. Daghan og talento dili magpapildi, ayaw sila og bugal-bugali. Nagkadaghan sila ang bayot nga gwapa, ang mga sexy nagkalat na. Siya si lady boy ang baying ikugan, mailad ka kung dili ni mo tutukan. Ni adtog DSWD si ante, kay kwaon ang ayuda nga 10K. Daghang tawo naglinyahay, kasayo pagyod ugikan sa balay. Bisan buros pa si ante, agwantag pila abante. Gahinam-hinam sila sa 10K, kay dakong tabang makapalit nagpante.
Unya pagdawat na sa sobre, paadto og barangay si ante. Ang sobre iya nang giabre, 1.5 na lang bilin sa 10K. Natingala gyud si ante, ngutana siya sa sekretary. Unya ang tubag niini, daghan daw sila magbahin sa 10K. Unya nagvideo nagyud si ante, kay naguol sa sulod sa sobre. Hangtod nag-viral nagyud kini, nabalita na pud sa TV. I-question ang mga kapitan kung anong hila ang buhaan. Luoy taon mga katawhan, ang ayuda nila gikupitan. Pagkamaro laman gyud taon ning uban, hangol og kwarta kay daghan mang utang. Ayuda nga 10K, 1.5 na lang. Di ta pwede mo dato, kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba, bisan unsaray giyama-yama, imbis kita na ning kamot, ilahi nung untang iduot. Kay masuko gid na sila, kung muasen suta. Lisod ning Pilipino, daghang chismos sa chismoso, hilagtan ng kaayo. Kung unsa man ang diskarte nimo, wala ra ba sila'y amot sa ato ang mga naabot. Kung masuya man aw suya lang, lalapad ra ng agtang. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay paki. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw nato, hadlok silang malabwan piling ra pa dato. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw nato, piling ra ba dato. Amo ang silingan, kita lang yun ang bantayan. Bisan pag sa Facebook man, liba kung yun ta o taman-taman. Nya kung mag-post ng ganita sa achievements nga nakuha, gatuyog-tuyog na ilang mata, ang baba gayam it pa. Di ta pwede mo dato, kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba, bisan unsaray giyama-yama, imbis kita na ning kamot, ilahi nung untang iduot. Kay masuko gid na sila, kung muasen sa ta. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay paki. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw na
Sa Pilipinas ra nimo makita ang Marites ka baha. Daot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mangdaot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingang hadlok nga malabuan ang bubog. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak nga ri, daot diri, hilak tanong giyatay. Daot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mangdaot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingang hadlok nga malabuan ang bubog. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak nga ri, daot diri, hilak tanong giyatay. Gadali og lakaw galakra ang tutoy. Naninda siya glintoy, naninda siya glintoy. Itawag siya sa isa nga ang nilakon para og kingkoy. Nakiktabi na kay ilibak si Manoy ning lakaw. Napod si Auntie para manuroy. Nakitaan niya ang mga bata nga bugoy. Gikan tiyawan kay napaakag itoy. Mangdaot manglibak pamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mangdaot manglibak pamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingang hadlok nga malabuan ang bugay. Hitsura,